Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, kapapantagan na di makambantay si sagyang gaya live video tanoy man to pamanintan si ko Allah Ta'ala gingutuwa manaw salam kalilingtad kada rayo-rayo ginawa kapipya ginawa na mambagyan tanulangon si sagyang gaya dunia na ayamala na si salungan kiyama ayap manaya kabiganakan kano sa makampataw sayan si sagyang aya makampata live video tanoy man to na sumakapantag si ko kandalimakan o sabab sagyang aya kandalimakan paguyag no sabad ipupunulo no sabagi na isa didilungan ni Ransaya nagu ayamana na itindagan ni Rangkon sangot diran di kipanulonan si ko kandalimakan na padukunay ko tindig o mga sarip miyaw na miya kaumasi sa Pilipinas mianulong sa agama na suatiran sa mga sarip na aya madhabira na madhab Shafi'i nagyuto ko ni giyangaya kandalimakan na sikirang gunay makapupuna tindig si kuyamanan niya na mga sarip aya madhabira na madhab Shafi'i ayamanan niya na si Rampman imamansog agiyang kaya kandalimakan si ko madhab Shafi'i nagipakaryag tanwiman to wa after na kandalimakan naging uto kapanuduli yung uto kandiga yung uto di ka pamagana umya pantag si ko pumakaw mga tao aptibaw kira nagyutiptero na kandalimakan wa kaginan na basa na malayo siya nan makapupun sa basa malayo ang kanana dalimakan wa simbayan tanwa na nabasa si kung mga malayo na gyuto yamanan yan na girami aloy so dalimakan yamanan yan na aya dinong kablaga yung utakakan wa kay no bitu sa dalimakan ka sungas ika kumanta yamanan yan nabayran ng biloy sukakan ayamanan yan na si kuwad na miya pantagun, miya tayron uway kakagiya sabab siyang uto ayamanan yan na di ka pamaga namang bugyong uto miya pantag nagyuto diran di pa maging bitaraan balaboron si ku diagaan si ku kapanuduli ayamanan yan na dirun uto kepukas agyong uto ayamanan yan nakakan lagi do dimbalo yung miya kalalapista ayamanan yan na kakanayamanan yan na mala programaro sang utwa kanduali kandiaga nagi pagkarenggur kan wiman to uba benar lagi nga iya tindig si ko na makapupuon si ko madhab Shafi'iyya na pagan-paganay ron mga bangsami pumakinigiman to oras uway nagi nga na disan ditero pamanaw makailay ka sa alim padidiga na petiroon niya na aya din yan rodi kang galabaka nakagiyap ka kung madhabu Shafi'i natangkadang ka miya kalalaw to akabukagan miya kalala na nakabukagan ubayran petirwa agiyang ka iya kandalimakan na si makapupun si kumadhab o Shafi'i kakati pagaluin tano agi nga yatin dugo no mga ulama mga Shafi'iyya
Kaya nga dadayuan ng mga ulama ang mga Shafi'i. Miya kilala siran si iku madhab Shafi'i. Naya mala na su Imam Ash-Shafi'i. Uwa. Su Imam Ash-Shafi'i, nalalayong tanong ke luya ay pinaka masyhur, lumalang kapakitabian. As kanyan mismo'y autoron, nagyong gutwa kita bapumbetuan sa al-um. Narutan din inilay. Naya miya tuon tanong akatiru Imam Ash-Shafi'i, natigian awa akrahun niyahata alal mayyiti ba'da mautihi. Allahu Akbar. Wa akrahun niyahata alal mayyiti ba'da mautihi. Ipagkagu-kaguda ka na tigu Imam Ash-Shafi'i suka peniyaha. Ha? Yung nga na niyaha, naigira miya aloy, inaloy yung mga ulama, nayapakanta paniransan, na giyong kuto akapupangambaal sa panganangkan o miya pantag ko orian o kaya pakalabangirang irian o kinilabangirang ko miya tayran. Nagyuti pambituan sa niyaha. Ha? Gira inali yung mga ulama so niyaha. Ha? Na isa pa kanta paniransan nagyong kuto akapupangambaal o miya pantag sa panganangkan ko orian o kaya pakalabangiran ay ipupumaganayran si ko mga tao apupakaw makiran. Nagyutoy niyaha. Uwan. Sabab siyang kuto hadis o Jarir ibn Abdullah at tigiyan na kunna na'uddul istima' ila ahli al-mayyiti wa sani'at at-ta'ami ba'da dafnihi minan niyaha. Ayabtadami ang mga sahaba at tigu Abdullah ibn Jarir na ayamana niyan na iniitong ami ang kutwa di ikatimu-timu si di ikatimu-timu iko pamilya umiya pantag. Ha? Wasani'at at-ta'ama ba'da dafnihi. Nagugyong ito akapupangambaaliran sa panganangkan ko orian o kaya pakalabangiran. Minan niyaha sa padutusan niyaha. Pero na ay pakantapan sa ngutan niyaha na pedisang ko ito isasapar. Pedisa isasapar, pedisa haram. Uway. Akagiso niyaha na aya literal meaning yan nagyong ito kaguraok. Yung ito kapangguraok kasi kumiyatay. Uwan, na haram mo to si ikuayamanan niyan na mga tao bayran ninggal buka agyong uto akaguraok si ikumiyatay na piyaka sulad o mga sahaba sa niyaha ayamanan niyan na haram mambu badinggal buka agyong kuto akapupangambaal o miyapantag sa panganangkan ay pupumaganayran ko orian o kaya paka labangiran. Nagyuto, saan kinwa o mga ulama asabot agyong kuto adiran kapman ay isang kutuan niyaha sa kapangambal sa panganangkan ko orian o kaya pakalabeng ang kuto ayamanan niyan na miya pantag. Uway, na sunso Imam Ash-Shafi'i na pitiro yan. Wa akrahun niyahata alal mayyit. Ini kagu-kagudak na tigyan nagyang nga na nakapniyaha kapupangbaal sa panganangkan o miya pantag ay pupumaganayran o pupukaumakiran ng mga tao. Uwan. Ba'da mautihi ko orian o kaya patay ni orian o kaya patay agyang guto orian o ayamanan yan na miyatay. Uwan. Lakin yu'za ugay datigo Imam Ash-Shafi'i na ayasuan yu'za na tibawon. Ha? Tibawon agyong kutuwa miya pantag bima amara Allahu azza wa jal kung nganin isusugun wallah amala agumapur mabagra gumala. Ha? Lakin yu'za bima amara Allahu azza wa jal ugay datigo Imam Ash-Shafi'i na tibawon agyong kutuwa miya pantag kung nganin isusugunu Allah anto na isusugu Allah minas sabri wal istirja penguyatan ka agyong kutuwa miya pantag sa kapakasabariran nagukapakambalinganiran si iku Allah sa matarimairan agyong kutuwa maanan yan na ukuranu Allah
apya kataling umakiran wallah sakya patay agyong kutuaya maanan yan na miyatayran. Nagyuto yamanan yan na pitiro Imam Ash-Shafi'i. Uy, wa akrahun niyaha, ipkagu ko budak na nanatigyan, nanganan niyaha, kap niyaha. Nguto ka pengbal sa panganangkat. Nagyan na si midadaptar si ko kitabian al-om, si ko volume 2, safha 638. Uy. Na sa mga ulama, na yakatiruiran at tigiran na, wal karahatu indal awwalin hiya tahrim. Igira ko na inusar o mga ulama amiyang una. Igira inusar o mga ulama amiyang una so karaha. Ay mana niya nanguta tigyan na ipkagukabudak na nagalabak. Na ayad na tigyan na pakaantapan ni Ranroo na tahrim. Ay mana niyan na haram. Haram ito ay mana niyan nagalabak. Na. Katayapan. So katiro Imam Ash-Shafi'i. Sipin sa giyan na nakita biyan. Al-Om, volume 2, 638. Sumpat yung ito katiro yan. Tigyan na, wa akrahul ma'tam, wa hiyal jama'a, illam yakul lahum buka, fa inna dhalika yujaddidul huzn, wa yakliful mauna. Ipkagukaguda ka na tigo Imam Ash-Shafi'i yung ito ma'tam. Aya ma'tam, na wa hiyal jama'a, giyong kuto di ka palimulimudi, si isa giyong kuto amia pantag. Kau to miya katana-tana. Ipkagukaguda ka natin Imam Ash-Shafi'i ang utwa di ka palimulimudi. Si sagyong utwa pamilya umiya pantag. Illam yakul lahum buka. Mapya panatigyan dabon pukid na kaguraw. Fa inna dhalika yujaddidul huzn. Kamataan na giyong kuto alagi dutwa galbak. Na banyan din pagkabagu. Agiyong kuto buku iran. Giyong kuto arata aginawairan. Wayakliful mauna. Nagu ayamanan niyan na pupakapaliugat sang kuto amia pantag sa kapupakanatiran sa mga dulang. Kauto. Nagyanan, ang kanan na inaluitan na miya karereg. Akini sa paransano Imam Ash-Shafi'i kay kagukabudi na nanayamanan niya nagalbak. Uy. Naso, kagiraw o mga ulama, miya nga una, ipkagukagudak nanan, na napakanta pa rin ang ruhat, tigo sabad ang mga ulama na haram utwa galbak. Kaya nun yan, ipkagudak ka sabab sang utwa, kaysa sa parno. Uwa. Na. Miya aloy pano isa, miya kalala ulama, si ko mga Shafi'iyah, si ko masanya, na si aki niya, Imam An-Nawawi. Uwa. Miya kalalay niya ulama, Shafi'iyah. Si ko masanya. Inaluyo Imam An-Nawawi, si ko kitab yan na Rawdatul Talibin, volume 2, safha 145. Tigyan na, wa amma islahu ahlil mayti ta'aman wa jam'uhumun nas alayh falam yunqal fihi shay'un wa huwa bid'atun ghaira mustahabba. Sukman natigo Imam Ash-Shafi'i, Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i. So di kakepyaan o pamilya o miya pantag sa panganangkan. Mana niya namutadiran di kakepyaan nakapumaganayran sa panganangkan. Giyong utamiya pantag. Wajam'uhumun nasu alay. Nagugiyong ko to, mana niyan na di iron katimu-timu yung mga tao. Diron kapalimu-limu di mga tao sang utuaya manan yan na panganangkan adiran preparadun falam yungkal fihi syai'un na dadin abasan kaya aluyan matakbu atigu Imam An-Nawawi dadin abasan ketuunan ayamanan yan na dadin ketuunan banan dalil may tubu sabayamanan yan na banan padisayamanan niya na subuan. Ang na lagi dana na yamanan niya na galabak. Nasabab sa muto atigay na falam yung kalfihi syai'un dad na basan kaya aluyan dad na basan ketuunan matakabu. Uway. Wa huwa bid'atun nas kanya natigyan na bid'ah. Pimbagu gair mustahabba akna uba susuguun.
Sa kanya natigyan na pimbagua kana uba susubu. Uwa. Nakatan. Biya kalalanan ng ulama, Ash-Shafi'iyah, so Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i. Uwa. Nakatipan. So katero, o Imam Ibn Hajar Al-Haytami, miya kalalapan na ulama Ash-Shafi'i. Uwa. Kikilala na yagi nga yung mga syaira, mga ala ulama Shafi'iyah. Na diram ditero na pedukun sa ulama Iran, ang mga syaira. Uwa. Na ayakatero Imam Ibn Hajar Al-Haytami, natigyan na, wama u'tida min ja'ali ahli al-mayti ta'aman, liyad'un nas alayhi bid'atun makruhatun ka ijabatihim lidhalik, lima sahha an Jarir, kunna na'uddu al-istima' ila ahli al-mayit wasun'ahum at-ta'ama ba'da dafnihi minan niyaha. Siya nang ko kitab yan at Tuhfatul Muhtaj, Volume 3, Safha 207. Ay mano to? Naswatigyan so kalalayaman. Swatigan so kalalayaman. Akapisenggay umiapantag sa panganangkan. Kapisenggay o pamilya umiyata yaman na nagyang utamiapantag sa panganangkan. Ipupangimbitariran sa kanyan si mga tao na bid'aw to isasapar. Bid'a makruha. Bid'aw to isasapar. Budatar no to atigyan so katarima ko imbitariran. Kau to, kaya kapalagi diyan. Mana niya nang uto ading gulaw la, nagyang uto pamilya, na bid'aw to isasapar, na datar penuto atigyan so katarima sang kuto imbitariran. Sabab patigyan sa miyatan to apun kujarir. Apitero yan na ayabitadami ang mga sahaba na ibibilang kami sugi ka limu-limudi si ko pamilya umiyapantag na gusto ka po pangbaaliran sa panganangkan ko oriano kaya pakalabang sa pedisa niyaha pedisa isasapa pedisa isasapa niyaha. Allahu Akbar. Nakata miya makarere nga nakatiruira na Peter Open o Imam Abdul Hamid Ash-Sharwani Ash-Shafi'i, miya kalalap na yung ulama Shafi'iyah. Uway. Inusay niya nagyang na nakatiro. Iyakay niya Ibn Hajar Al-Haytami. Uway. Si iniyan mamuini inaloy sa iko kitab yan Ahashiyah. Hashiyah to Sharwani. Uway. Na Volume 3, Safha 42. Tigyan na qawluhu bid'atun makruha, ibaratu saykhina bid'atun ghair mustahabba, bal tuhram. So tigyan so katiro Ibn Hajar, bid'a makruha, bid'a isasapar, na iniyusaya na natigyan no saykh tano si eko, bid'a ghair mustahabba. Yung utayamanan niya nakatiro o Imam An-Nawawi bid'atun ghair mustahabba na iniyusayro nanan o Imam Ibn Hajar agyang nga na nakiyagiraw niya na bid'a makruha. Uwan. Nanto na ipitiro yan. Tigyan na bal tuhram. Kana tigyan. Kakulog penuto sa haram. Allahu Akbar. Kulog penuto at tigyan man ay sa haram. Bal tuhram. Kana tigyan nga. Kulog penuto sa haram. Nakata. Mga bansami, amia karereyag, adi benar, ubagi nga yakan dali makan, na mapaday sa iko kitab, mapaday sa iko madhabu Imam Ash-Shafi'i, na gusto, mga ulama mga Shafi'i akilala. Kaya mataan na inisaparirananan. Uway, inisaparirananan. Nakatanangan na piangaluitan wakatiro, o Imam Ash-Shafi'i, nagugyanganan akatiro nga na talo. Apa dukumya makalala ulama Ash-Shafi'iyah. Na melay tanuron, di benar. So kapungiraw mga tao, sabada mga tao at tigil nakapitayo Imam Ash-Shafi'i. Uwa, kadaki, kay pegang kubira na nasiko, ay mana niya na Imam Ash-Shafi'i. Nakati. Sipin sa mutwa kitab, pembetuan sa Al-Fiqhul Manhaji ala madhabil Imam Ash-Shafi'i. Waya mana ni nagyangaya kitab na ayapya gusayron na sumanhad si kum madhabu Imam Ash-Shafi'i. Kitab ay mga Shafi'iyah.
kita ba yung mga ulama mga Shafi'iyah? Na mialoy ron si isagyang utwa volume 1, 264 safhanian. Tigyan na inshigalu ahlul mayti bisun'it ta'am wa jam'in nasi alayhi kama huwa al-mu'tadu fi hadha al-'asr bid'atun tanaqudu sunnah wa tukhalifuha mukhalafatun shadida. Allahu Akbar. So atigyan sukap kebisi umiapantag pamilya umiatay sa kapupembaliran sa panganengkan nagu di timu-timuan mga tao sa lagi datigyan o kalalaya meron aadat si isagyang ayamasa na bid'anan ayaden amia berengkas yan na susunna. Allahu Akbar. Bid'ah ayaden pemberengkas niyan na susunna ayad na penggabaan niyan na susunna wa tukhalifuha mukhalafatan syadida na bumiasupak yan susunna sa maylo takasupak. Subhanallah. Wa minal bid'a ma yaf'aluhu ahlul mayt min jam'in nasi 'ala at-ta'am bimunasabati ma yasummunahu bimururil arba'ina wa nahwi. Wa pada penatigian sa bid'at, pada pen sa mga bid'at. Nagyang kaya dinggelebakan o pamilya umiatay. Akaptimu airang kung mga tao sanggulalan sangkuto akapupagan na airanon bimunasabati sa siran o tuayamanan niya na idadait sangkuto apong betuan niran sa kaya sagad 40 gawi. Uwa. Emanan niya na ad na mga tao tigiran na igiram yung mas 40 gawi na kailangan na makatimu ka sa tao na makapamagana ka kasad ka kunang kuto amiatay. Allahu Akbar. Nakataya, sunsu imam, sunsu mga ulama, mga Shafi'i mitiron, sa gina na miya kalalana na bid'ah. Ha? Ang anadiran di galabakan. Uwa, mutatigiran na 40 gawi ha? Na timusiran paman. Na sudin su imam, sudin su mga ulama kung mga Shafi'i mitiron sa miya kalalana na padanan sa bid'ah. Wa idha kanat nafaqatu hadhihi al-at'imah nagwamay panatigiran kagiyang kaya dinggaston si sagiyang kaya panganengkan adi pamagana na pedanan kutamu kakia warisan. Allahu Akbar. Mana niya na pedanan kutamu kami ni baga kumiatay wa fihim qasirun nagyong kutwa miatay na adin ang mga watayan ada raw ta akhir balik. Mana niya na ad na mga watayan ada raw ta akhir balik. Na kana hadal fi'lu min asyaddil muharramat na mimbalu yatigi naging kaya galabaka tanto amaylot akababalu niya na haram. Amay kaya dirun dinggaston naging utwa tamok amini baga kaging utwa miatay naguadin ami babagak yan mga wata ilo. Ayamanan yan eftiru na wata ilo na da raw ta akhir balik. What? Na miya ka ilo tilo tatigyan kahaharamian ayamanan niya na kayaw mana nagyong kutwa kaysa sapar no nino to mimbaluy aliannahu aklul lima lil yatim kakagiya mimbaluy to ayadin amiakan kana tamu kawata ilo ayamanan niya na miyalali makauto si isagyong uta mga wata ilo wa ida'atul lahu fi ghairi maslahatihi na miya ilamuto si iko tamok agyong kutwa wata ilo si iko kanauban yan kamapian. Wayastariku fi irtikabil hirmati kullu minad da'i wal akil na kaya tumpu ka na tigyan ang kuto ayamanan yan na galub ka haram miya ka tumpu ka tigyan sang kuto galub ka haram so umani pengimbitar sang kuto lagi duto wal akil nagugyong kuto ako miyanon. Subhanallah. Pendapatin yun na ang ananakiya pa ka ilo taon o mga ulama ang mga Shafi'iyya sa kisasaparan si sagyang kanan alagidanan agalabak pembetuan tano sa kandalimakan. Yuto'y pumumsatag yung mga tao penggiraw sirana madhabaya o Imam Ash-Shafi'i agyang yamanan niya na kandalimakan. Na ubakan no kirami suwa-suwa amataan na miya kalalana nakabukugan. Kati ayabuhay na luy tano na sumanga katiro mga ulama siko madhab Shafi'i na ayamala na Imam Ash-Shafi'i na gusto midadaptar sa iko kitabiran ang mu'tamad ayamanan yan na kasasarigat.
Naaya di ron sa lakaw, mga bangansami, kapapantaga na pupumakinig. Si Isagya nga live video tano, na mismo din. So, miya kalala ulama asyaira sa dunia. Asya kini as-Shaykh ad-Doktor Muhammad Said Ramadan al-Buti rahimahullah. Miya kalala na ulama asyaira si sa dunia. Si Isagya nga masa. Na adina emana niyan na muhadara niyan si sa YouTube. Si Isagya nga pidsa kan Ustad Ibn Abdirauf na kilay niyo naging naka fine post ay manan niya na si Isagya nga pidsa kan na aya kaya puntosan sang utwa katiro iya kay niya Dr. Muhammad Said Ramadan al-Buti al-Ash'ari natigyan sangana na video niyan awa ana la a'lamu ta'aman syarran min hadha at-ta'am yajtami'u alayhi al-akilun. Subhanallah. Oriano kaya sayan niyan sang utwaya manan niyan nakababaluyan na nagalabak. Supak si ko sunaw nabi. Na aya Pitero iyaki niya Muhammad Said Ramadan al-Buti na tigin na susakanon wa ana. Sumambutigin susakanon. La a'lamu ta'aman na dap nakatawanak na panganengken syarran amarata min hadha ta'am abanian kalawan ni agi nga iya panganengken siko kan dilimakan Allahu akbar dap natigi nakatawanak na panganengken amarata abanian kalawan ni agi nga iya panganengken ko kan dilimakan yajtami'u alaihi al-akilun adi timu-timuan o mga tawap kenun. Subhanallah. So samanan mga bangansami pupumakinag si Isagya nga live video tano nami tangkad-tangkad agi ang kaya kandalimakan ay pupunulo no sabad mga pabibidaat si sa Pilipinas nami tangkad-tangkad di benar ubad nakitutumpok yan si kumadhab asy-Syafi'iyah sa saya ko butamana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.